Hello mga karadyo! Aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Mura nang handoy nas mamilda ba nga ikaw mo ay swerteng lalaki siyang anak ka sa Sara. Mao ba? O lagi ba eh. Pero ang pangutana ron no, sa imong kabahin, may pitik bang kamingaw diya sa imong kasing-kasing ni Inday Sara? Nultian di ka. Kagusto biya kung Sara bay. Oh, kun mo na, uy tundok! Og kuan na bay. Kining Unsa? kung si Sara, Oh. utanan sad. Sa problema? Ang sa problema na? Kung si Sara, may gusto pa nako. Bay, piolo. Musugot ka si Sara nako. Bay buloy. Sabi ka eh. Ako may pangutana ron. Saan ko pagsugot? O saan pagsugot ni Sara ni mo? Kung ako may mong isplikaran, ay kung isplikaran dire. Tuod no. Pero bay, tanaw na ko ba? Ano saban? Katusubin ba? Ora mag-donate ako gusto ni Sara. Kung mo no, magkaribal mo. Di lang tingali ko mangitag kubot eh. Ako lang ihatag pabor nga to kang Ruben. Dito mo sa moto kasuya nako. Uy, baya, ipanghatag di mo, Sara, di ay dong, ha? Ano lang. Unsay pagtuon mo ng Sara, chocolates, ha? Nga ipanghatag di mo? Bay buloy. Bida, ay ko basula, ha? Tarawa niya. Ay ko basula. Unsay dili ka basulon nga naman. Maginahinay gani ka. So, sabot lang. Di gani ka mo, tiradang Sara. Wala ko sana. Ngano lagi unsay buto may pasabot na. Ano tana mga sultihan ka? May sabtan ra bagi ko ng Sara. Sa may nasabtan ni Sara, ha? Bay buloy. Masabot ko nga kay Sarab. Sige, doon ay pagtanaw na ko. Oh, Oh, mo ba? di ka man to, oh. Sige, siya tutok sa kumpitiis, ganagan kay kubag. Taro eh. Sige, sig tutok Oy. nimo. Ganina lang, sige tutok na ako, eh. Ya, matra tinuod ka ba? Ako lang maling yun. Wow, tao eh. Sige tutok na to. Duko, tao, maayo tao. Kaya sige magtanaw na to. Mauwaw man ko. Anong nagsige masig tutok nimo? Ay, kuan. Wag yun mapapugong. Gidungol yun ako. Gidungol ka? Ay. Wag gihunghungan ko. Nihungon siya na ko. Wa kantos mi ang bagyo. Wag kantos. Lagi. Mautong napugos lang sa kong paminaw. Ang amang pag iwakli ni mo imong iduot. Binsultuan po. Ano ba daw lang sa kusiyang gihungon ako? Ya, unsa man iyang gihungong nimo? Simple na kayo. Hungong siya. Hunghong siya. Ay, testingan di ko yan. Miyong siya na ako. Nga, patrapuhan akong mutaan. Ahak ka di ko bay. Bago ko matagod, niya ako kay ko pagilam uso. Wow, lagi taon ko. Wow, kay ko. Lakaw na ko ay. Asama ka? Ay, kapoy pa mi daw. Bagyo mo. Ay, kino. Wala may paliton ba ko para Unsa ugma. paliton mo? Paliton ko, doon ako paliton para ugma. Unsa lagi? Paliton mo? Secret. Abayano? Ako'y mahimong bridge nilang Piolo ug Sara. Maayo ka ha? Uy. Sir Rubin, mani? Hello? Yes, Risa. Mayo kay gising ka pa. Yes. Nanawag lagi ka? Risa, pwede ikaw mo himuon akong beer? Ha? Bearer? Para ni Kinsa? Para kang Sara. Ha? Okay ka ba kung ikaw mo himuon akong beer ngadto kang Sara? Pwede ka? Ha? Oh, kuan kining... Kaya to tell you frankly, nagkinanan lang kong beer para kang Sara. O ikaw? Ikaw may akong nahununaan. Will you help me? Kuan kining... Sige na, please. Magkinahanglan pag kag bearer? Kaya na ni mo, Ruben. Magpatabang ko ni mo. Ayaw ko pari-pari. Gamita imong abilidad, uy. Unsa ka puslanan?
Unsay kapuslanan sa imong kagwapo, kung dili ka magpakita sa imong abilidad ngadto ni Sarah. Nagtuo kong mo believe gid si Sarah nimo. Kay ngano? Gwapo man ka. Sugton jud ka kung manguyab ka niya. Risa, are you sure? Sa imong kagwapo, noon sa baya ka. Sa imong kagwapo no, Ruben, maglisod og balibad ang babae nimo. Oh, yes, yes. Yes. Thank you, Riza. Thank you. Usa na ka sa libuan sa mga babae nga nisulti na ko, ana. Oh. Ug sa akong pagtuo sad no, di gid ka mapakyas kang Sarah. Ayaw ka bala ka, tabangan di ka. Oh, yes. Thank you, Riza. Thank you. Kuana lang, na ako'y suggestion nimo. Ha? Unsa may mong i-suggest? Naay celebration sa ilang Sarah ugma sa gabi kay nahimo man siyang Miss Queen 2024. Mag-celebrate sila. Paliti siya gift. Gift? Oh, sure, sure. Palitan ako siya. Mga what time mga fair? 6:30 sa gabi Okay. Thank you, Risa. Thank you Pero kayo. please ha, ayaw pagsulti hang. Ako'y nagsulti mo. Oh, sure. Kanara di ay. Bino, Risa, thank you, ha? You're welcome. Basta ugma ha, 6:30 p.m., okay? Oh, okay. At by the way, asa ka na ito ilang bay? Paminaw. Mag-celebrate day sila ugma. Okay. Palitan kong mahal nga gift si Sarah. May pangagbas dyan si Risa. Kamao siya mo tanaw. Kaya para kaniya. Maglisod og balibad si Sarah nako. Once ka manguyab ko niya. Kaya bisag kung saon. Sorry lang. Inig pa namin. Oh, come on. Mabayot kong magtanaw sa kunaw. Honest ba? Okay. Ugma. Sorpresahon ti ka, Sarah. Mutambong ko sa inyong celebration. Basin og mabali ang pagbati ni Sarah nga to kang Ruben. Kinasabot ako nga naay something. Naagay something. Kaya nga nang iya mang gidapit si Piolo. So, may pagtingin siya kang Piolo. Hinungdan nga ako sang gidasig si Ruben aron manguyab ni niya. Kwapo man sad si Ruben. Ugma sa gabi alas 6:30 sa gabi mag-abot silang Ruben o Piolo. Hello, Putoy. Hello, ma'am. Kunti na lang, ma'am. Happy na maluto ni. Good. Murag, init kayo, no? Ako sa ma'am, hot kay ko. Rodi ay. Ma'am, ginang mag-asal, ma'am. Hindi po kinala ning pabunaw mo, eh. Ayaw ka balaka. Nagpapalit ko one case nga. Unsa man? Ha? Unsa man nga case? Ay, latong. Ay, itong birkol-birkol. Unsa na, palihog Abi basa. mo, ma'am. Pagka mag-yununao, yun mo, eh. Porbida. Yes. One case nga, HR mo na mong ipapalit gito, no? Ha? HR? HR. Palihog na lang ko, ha? Unsa man? Ay, laksi, ara ko ng duha ka paan ng papo kay atong isumsuman, Loy. Kita doha. Lumiyar magpaa. Ang paa sa pabo, ma'am, yung paa, no? Buso kayo. Isa ba ka na? Kita ka? Oo, sige ko kita. Labi na maglingkod-lingkod ka niya, magbila-bila. Kita ka, sorry, nakita Okay, ma'am, pati niya. kayo. Langkato, Sige, bebe. langkata. Kay kakanodo na kay ko. Okay, sige, why problema? No worry, ma'am. Don't worry. Thank you. May nanoktok. Oh, uy, mommy. Oh, wapali ka mag-ilis? Pag-ilis na. Alas 5 na iha. Pag-make-up na. Kinahanglan pa ba gid mag-makeup ko, mommy? Of course, iha. Kinahanglan nga makita ka sa ito mga bisita nga you are really
Really? And truly the Miss Queen 2024. Mommy, Mga sige na, ariglahan ang imong kaugalingon, okay? Mommy, nakainom na ka? Namuha naman lagi ka. Katamtaman ra. Pampainit lang gud sa dunggan. Kay moabot na karon nga itong mga bisita o katong Mr. King. Si Piolo, maong atimanan na ang imong kaugalingon. Mommy. Matot ni Piolo, ari lang ko na ko diri. Ari ko mapaabot sa may waiting shed. Diri sa may 7-Eleven. Wa pa man. Nihitra ba kayong taxi daw? May puwang ang kotse nga ni Unang. Niabdi ang window. Hello, Risa. Dali na. Si Piolo. Kagwapo niya. Come on, dali na, Risa. Yes. Na. Risa, pagbatay! Oh. May sikilan! Risa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa akong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!